up, Lollipop? Video karon. Yeah! Ang purpose lang ani kay document ang imong pag-abot. Well, mao gid purpose sukad pa sa una. Pero ang mama ay di mo sugod kay maulaw daw siya. Excited may duha ni mama ni mo na mabot ka. Yeah! Hi, good morning. Purpose lang ini kay document lang na ako akong biyahe karon. Kaning Dinner with friends. yeah, dinner with friends. So lang kung may bawa ka na. If ever mabot ang time na tanaw ni mo. I want you to know na I love you so much. I love you 2,000. excited kay ko sa imo. Excited kay ko sa imo. Paggawas, di lang ako pati si mama ni mo. Dup da da da, dup dup da di da da, dup da da, dup da da, dup da da, dup dup da da da.
What's up, Lollipop? Yeah! Video ko karon. Dili man jud ko kanang andad mag-video. Ang purpose lang ani kay document ang imong pag-abot. Well, mo ang purpose sukad pa sa una. Pero ang mama ay di mo sugot kay maulaw daw siya mag-video pang ang purpose lang gila ng video kay document ang imong pag-abot. Excited may duha ni mama ni mo mabot ka. So muna ang purpose na. Well 2 months na po or mag 2 months na ako na ayoko sa imong mama. Hindi mag-report mo sa ako. Lagi daw ka, wala ka ko. Katpod sa dughan, nag-iop ka.